water samples nga nakuha sa mga tangke kundi pan sa barangay Kaluisan, Lapu-Lapu City, nakitaan og taas nga level sa ammonia nga usa sa mga hinungdan sa pagkamangatay sa mga gipatubong lato sa maong dapit. Si Luan Mirundina sa report. Gisubay sa duha ka mga agricultural technologist ganihang buntag ang mga tangke kon pond sa barangay Kaluisan aron sa pagkuha og soil sample. Una niini, nakapahigayo na usab og water sampling ang taga B47 sa dapit human mireklamo ang mga nagpatubo og lato dinhi nga nangamatay dili lang ang ilang mga gipatubong lato apan apektado usab ang produksyon sa mga lambay, pansat og kinhason. Soil so usa na siya sa factors nga maka-affect sa sa atong pagpananom sa lato. Kay migawas naman ang resulta sa gihimong water sampling sa miaging buwan, gitigom sa taga City Agriculture and Fisheries Office ang mga nanag-iya ug nanag-abang og fish pond sa dapit. Mato ni Joel Clapano, agriculturist 2 sa B47, nga base sa gihimo nilang analysis, nasuta nga taas ang level sa ammonia sa tubig. Og taas yung ammonia, dili kaysa maayo in terms of lato production, kay ammonia is composition ng nitrogen and hydrogen, toxic siya sa lato nga culture. Gipasabot sa taga B47 nga 0.01 parts per million lang ang tolerable level sa ammonia. Apan sa may main gate pa lang sa mga fish pond, misukod na kini og 0.37 parts per million samtang nakitaan og labing taas nga ammonia level. Ang iya ni Cecilio nga misukod og 2.14 parts per million. Gipasabot sa taga B47 nga mamahimo mang mulambo pagbalik ang pagpananom og lato dinhi sa barangay Kaluisan kun tumanon lang nila ang water management og basic pond preparation sama sa paglimpyo sa tubig dinhi, ilisan kini og bago aron usab mahili sa init sa adlaw ang unsa mang mga toxic nga anaa karon dinhi sa tangke. Overflowing lang sa ilahang gate, so meaning overflowing ka ang ibabaw lang nga porsyon sa tubig nga mapulihan. So ang ilawom dili siya mapulihan. So ang ato is water management, panahon sa hunas, mag-total drain juga, no? Mag-drain ka. Nga panahon sa taob sad, kaya ang lansad, pasulod po ka og tubig. Kaya muna yung pinaka-importante kung mamuhi ka og lato, eben, kana mga isda nga naakaroon sa pispan. Gihangop hinuon ni Lolay, usa sa mga nag-maintain og fish pond sa dapit, ang sugyot sa taga B47. Si Lolay, kinsa nahinabi na mo niya itong milabayng Marso, mibutyag nga ang iyang suliran, nagsugod pa niya itong hinapos nga bahin sa 2019. Amo ang ginamba ng kamutan, ma'am, kaya aron mabalik ang amo ang pispan nga ma-productive na pod. Oo. Nagpasalamat pud mi sa iyang gi-suggest namo. Gikalipay usab nila nga human mabalita dinhi sa RTV Balitang Bisdak ang ilang suliran sa ilang mga fish pond na tagad kini sa nagkalain-laing ahensya sa kagamhanan ug malaumong musulbong pagbalik ang ilang panginabuhian. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.